Ingon nga pagdasig sa uban. Amen. Ingon nga kita usa ka mga tinawag sa Dios, ingon nga mga tinan Kristohanon nga gitudloan gitun gitudloan sa pulong sa Ginoo nga makita makahimo sa pagdasig sa uban. Amen. O ingon nga mga katawan sa Dios, kini nga pundok atong himuon ang tanan nga mga Kristohanon nga pamaagi, no? Ingon nga mga seremonya sa pagbautismo. Amen. Mahimo mata kwarter o gadu na tayo madasig, ha? Taga tulo ka bulan magbautismo ta. Kayo man sa pagbautismo, ang Dios nagingon nga kita mag-iusa sa maong panimbahon. Diri sulod ang Dios nang butang nato diri. Aron makita usab nga karong Domingo, ha? Pero Sunday maghiusa kita sa paghinumdom sa balampan niya kung sa Ginoo. Amen? Ubus na po, painumdom para sa uban. Dili, ingon nga isip nga mga katawan sa Diyos, dili na to hinumduman. Usap ang mga ordinansa. Amen? Sa mga tao nga adunay hiniusa sa Diyos, dili hiniusa sa tao. Gikinahanglan ang tao nga isaahon sa Diyos, usang ka maatong himuon ang ordinansa sa mga kasal. Amen? Na yung mga pamilya di rin nga pila na'y anak, no? Na wa pa nakasal. Ato yun ang himuon. O gusto yun ta nga ingon, di man ingon nga o sa katinood nga sugilanon nga ang pulong sa Diyos kaya wala ko yun ingon nga perfect, no? Ato yun ang pagtumanon ang usa ka ordinansa sa kasal. Kaya ang usa ka kasal, usa ka ni kasimbolo sa mga katawan sa Diyos o si Kristo nga usa po nga kasal. O sa sinugdan pa lang sa Genesis, ha? Genesis 2, ang Diyos mismo nagpanday, naghimo ni ini nga ordinansa na kami niyo on usa ka kasal. Amen? Na iniusa yun sa Diyos. Sa matiusan, na doon na po ni mga halagway sa kasal. Amen? Nga niinusa sa Diyos. Inautunta ang matag-usa o gusto yun ta mga lagad sa Ginoo. Himuon na to ang kabubuton sa Diyos. Bisan man tuod, doon na, nasayon ta. Amen? Di lang po na to'y kaulaw. Kinsa may nag-ipon na po, di ito maulaw. Kaya kanyang mga kwan, sa sinugdanan na pa, nag-ipon nga way kasal. Di po rin nga ipakasal mo na ko. No? Nga ano? O, oh, taas ka mo. Oh, amen. Oh, amen. Oh, mo na mga Kristohan nun. Mga tinudluan sa Diyos. Kaya dili na dyan ta, ingon nga magtago-tago sa itong kinabuhi. Abot ang panahon sa inyo ha, nga ang Diyos yung nagtago-tukma nga adlaw nga kamo pagkakaslon. No? Tukma nga adlaw, dili ang tao ang Diyos. Pinagi sa iyang pulong nga itong madungog mabasa. Kinsa po yung nagminyo, nag-ipon na diri, naganap po anak, naapod no? Taas. Salamat sa pulong sa Diyos. Di na ito ikaulaw atong kinabuhi. Kaya ang pulong sa Diyos, ingon nga, atong itago ang ato ang sala, ano? Maoy usag makababag na ito, nga ito sa kaluwasan. Ang kami yun, nga, sa pag-ipon, nga walay, yung